Pipila ka mga motorista ang stranded human midahili ang yuta kilid sa dalan sa Barangay Dansulihon sa Cagayan de Oro City. Samtang gatusan ka mga residente nga nagpuyo duol sa Ipunan River ang gihiklin dihang misaka ang level sa tubig sa sapa. Ani ang detalye. Midahili ang yuta kilid sa Lumbia ug Yaban Road sa Barangay Dansulihon sa Cagayan de Oro City. Pasado alas 2 sa hapon adlong Domingo, dihang mibundak ang kusog nga ulan sa Cagayan de Oro City. Hinungdan nga nadelatar ang mga biyahidor sa lugar. Gani nakulgot ang dagan sa trapiko tungod sa mga debris sa landslide nga halos giukupa na ang tibuok dalan. Pipila ka minuto lang ang milabay, usa ka dakong landslide sab ang nahitabo sa sitio Mangalay sa susamang barangay. Gani halos maanod na sa kusog sa bulog sa tubig ug yuta kining usa ka forward truck. Makita sab ang mga pasahero sa maong truck nga nangambak na lang tungod sa kabalaka. Sumala sa uploader sa video, luwas raman kuno ang tanang sakay sa maong truck. So far, ang atong area karon sa Mangalay, pasabol naman. Pero di pa nato bagian sa tanang kuan ato ang gina-control kay at the same time pita pa and then sige pang kuan ang gilid sa kuan na pay tubig. Delikado pagyapan in case na magulan-ulan, bantayonon kayo. Samtang pasado alas 6 Domingo sa gabi, namatikdan sa CDRRMD ang pagsaka sa tubig sa suba sa Ipunan River. Busa nagrekomenda sila nga ipabakwit ang mga residente nga naa nagpuyo kilid sa maong suba. Apektado sa maong pagbaha ang barangay Kanituan, Ipunan ug Bulwa. Atong nabalan nga ang Bulaw ni abot dag 201 families and then sa Kanituan ni abot og 420 families. Ang Bulwa na covered court na 5 ka pamilya. Hinoon na malik resab sila sa ilang balay paghubas sa tubig baha. Sa barangay Kanituan, ginaandam na ang relief packs alang sa mga apektadong residente. Magpaabot mo kung makumpleto na namo ang maong datos na pila ka buong pamilya, pila ka individual, amo ka nang mahatag, either unya hapon o ugma sa buntag. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.